once was lost in sin, but Jesus took me in. And then a little light from heaven filled my soul. It bathed my heart in love and wrote my name above. And just a little talk with Jesus makes me whole. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell him all about our troubles. He will hear our faintest cry. Answer by and by. Feel a little prayer wheel turning. No little fires burning. Find a little talk with Jesus makes it right. I may have doubts and fears, my eyes be filled with tears, but Jesus is a friend who watches day and night. I go to him in prayer, he knows my every care. And just a little talk with Jesus makes it right. Have a little talk with Jesus. Tell him all about our troubles. He will hear our faintest cry. He will answer by and by. Feel a little prayer will turn you. Know a little fire is burning. Find a little talk with Jesus makes it right. Find a little talk with Jesus makes it right. Find a little talk with Jesus. Find a little talk with Jesus makes it just right. a little talk with him makes me alright. Find a little talk with Jesus makes it right. Find a little talk with Jesus makes it right. Well, find a little talk. Find a little talk with Jesus. With Jesus makes it right. Ooh. My Lord, a wonderful Savior to me. He hideth my soul in the cleft of the rock, where rivers of pleasure I see. He hideth my soul in the cleft of the rock, shadows and dry thirsty land. He hideth my life in the depths of his love, and covers me there with his hand, and covers me there with his hand.
sing in my rapture, oh glory to God for such a Redeemer as mine. He hide my soul in the cleft of the rock, that shadows a dry, thirsty land. He hide my life in the depths of His love, and covers me there with His hand. And covers me there with His hand. And covers me there with His Not I, but Christ, be honored, loved, exalted. Not I, but Christ, be seen, be known, be heard. Not I, but Christ, in every look and action. Not I, but Christ, in every thought and word. Not I, but Christ, to gently soothe in sorrow. Not I, but Christ, to wipe the falling tear. Not I, but Christ, to lift the weary burden. Not I, but Christ, to hush away all fear. Not I, but Christ, my every need supplying. Not I, but Christ, my strength and health to be. Christ only, Christ, for body, soul, and spirit. Christ only, Christ, here and eternally. Not I, but Christ. Why have you chosen me out of millions, dear child, to be? You know all the wrong that I've done. But how could you pardon me, forgive my iniquities, to save me, give Jesus your Son? But Lord, help me be what you want me to be. Your words I will strive to obey.
side all the way. I am amazed to know that my God so great could love me so. He's willing and wanting to bless. His grace is so wonderful, His mercy so bountiful. I can't understand if I confess. But Lord, help me be what you want me to be. Your words I will strive to obey. My life I now give. For you I will live and walk by your side all the way. But Lord, help me be what you want me to be. Your words I will strive to obey. My life I now give. For you I will live and walk by your side all the way. And walk by your side all the way. Amen. Mayong buntag ka natong tanan minahal kong mga kaigsunan. O manipayon kita, kaya sa kita sa iyong balay ng puanan aron sa pagsimba sa iyong ngalan. O atong giampo ang atong banyang mga kaigsunan nga padulong pa diri sa balay ng puanan nga unta makaabot sila ng safety kung nagkapulihan sa ilang mga kinabuhi. Lalagon at Diyos nga niya nasab kita mga kaigsunan. Ug sa di pa na ako pagbabasa ng itong programa karon atong ihangoy ang mga tagsa-tagsa sa pag-abi-abi sa ilang tapad ug pag-ingon nila sa Let us standing on the promises. Page 353. Standing on the promises of Christ my King, though eternal ages let us press this ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing on the promises of Christ my Savior, I'm standing on the promises of God. Standing on the promises that cannot fail. When the howling storm of doubt and fear assail, by the living word of God I shall prevail. Standing on the promises of God. Standing on the promises of Christ my Savior, standing. I'm
Lord. Bounding eternally by love's comfort. Overcoming daily with the Spirit's sword. Standing on the promises of God. Standing on the promises of God, my Savior, standing. I'm standing on the promises of God. Maluhon kita lang sa pagampo. Ginaniso, salamat kayo sa laing kabuntagon na naghatag ka namo. Salamat kayo sa may moment iprotektahan og nabot kami dinhi nga safety. Pupunta mo mga kaigsunan karon nga napadulong pa dinhi sa imong balay ng buwanan, imuha sa laing safety kanunay. Salamat sa mga grasya ug panalangin nga naghatag ka namo og pasaylo kami sa kalapasan nimong nabuhat. Pupunta may mga pulong kami makatunan karong adlaw kay kung dili kami matintal sa mga butang ng kalibutan. Ako na isanay ko, salamatan ka rin makanan sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Kaya kilala
sa tanan. Ibutag. So before na ko ihatag mensahe ni kabuntagon, ano na sa ko'y kantagon. I'm tired, I'm worn, heart is heavy from the work it takes to keep on breathing. I've made mistakes, I've let my hope fail, my soul is crushed by the weight of this world. And I know that you can give me rest. I surrender all. So I cry out with all that Samtang ko I nag-search sa YouTube, have. ano na ko'y nagitaan dito nga Let me gitawag see wrong worship. redemption win. Let me know the struggle Tunay mga kanta that sa you can wala mend na a sulatan. heart that's frail and Tawanan man paminaw, pero ano na ko'y I wanna know a song can Kasama rise sa from the gitawag na ashes I of a surrender sa broken So mga life. instant na ang kanta or Can ang be lyrics sa mga kanta I surrender all. reborn. Pero ito ninyo sa I surrender some. So Jesus, I will go you little. I surrender some. So muna, kung sa atong pagkinabuhi, isip Kristohano. So, ano na din, samtang di kuhan, di pangutana itong buhat sa mga gitawag na itong little worship. To fight. Sa wrong worship. Yeah, I'm worn. So, gitawag So na wrong heaven worship. come and flood my Sa eyes. I wanna know a song can rise from the ashes of a broken life. And all that's dead inside can be reborn. Sa Bisaya pa ako. Yes, all that's dead inside will be Sa ito, sa itong pagkinabuhi, so diligid sa lamang na ito mga Kristohanon na usahay, ano na po tayo mataguan nga dili sa tayo. Dili tayo. So bisag ako siguro na yung mga limayo ko na ang marag na kinabuhi ba apan usahay, so dili na ito mabantayan nga ato din ang gibuhat. So mao na nga kung atong sumala pa sa giingon sa Dios, sumala pa sa atong ingon, hindi ko magsimba nga Ginoo, ako ang kinabuhi kay ato daw itugyan kaniya. So apan sa pagkatinuod, dili di ay ang tibuok nimong kinabuhi ang itugyan. So gamay ra di ay mga itugyan. So mao na nga kung atong basahon ang adunay nindot atong na picture. So sa picture adunay gibuhat diri nga murag comics nga style nga kuan. So gibutang dito ay surrender some, dayon ay kitaguan ang trabaho kay usahay ang trabaho bisag Bernes tas gabi Sabado naman na. So doon na gitay usahay nga matintal labi na dinalian ang mga trabaho. So usahay pod sa kanang wata kabantay ni Bernes sa hapon kay sugod tag pahuway so tanaw-tanaw tag Facebook. So di po malikayan na usahay labi na ng mga balita dito nga bayan sa politika kasi ilang balik-balik. So murag maigo ang imong emosyon ba? So murag maguba ang pagkabalaan sa adlaw ipapahulay. So mao na nga usa kini kapag pahinumdom nga sa diin kung atong isulti or atong isugid sa Ginoo nga imong isurrender ang tanan, so ang tanan gyud may atong isurrender. So dili lang ang uban lang. Isuko natin lahat. God knows what's best para sa atin. So gani kung atong basahon ang Filipos 4 versikulo 13, so nag-ingon dito, with Christ all things is possible. So kung ato daw atong himuon si Kristo nga kusog sa atong kinabuhi, so ato daw maangkon ang tanan nga butang. So mao na nga usa kini kapag pahinumdom nato nga bisan sa mga kanta nga katawanan, so apan ma-apply dinhi or naigo po deta. So kay tungod I surrender some. So instead nga I surrender all. So nagtuota nga ato na gitugyan ang tanan apan dili ang tanan may atong gitugyan sa Ginoo. Hindi lang puso ang dapat bantayan. So dili ni murag kuan ha bahin sa gugma. So pati ang ating isipan. So usahay
sa atong pagkinabuhi, atong murag na kuan nga atong yung ikinasingkasing ang atong pagkinabuhi isip Kristohanon. Apan wala ka nasayot nga usahay ang atong una-una likoy. So kung atong kasing-kasing ingon nga ako na yung gusto lagi ko nga magkinabuhi isip Kristohanon. Apan, kung adunay tentasyon nga budangan sa itong kinabuhi, so ang utok, dili po mo cooperate sa itong kasing-kasing. Kalago, pinitawhana. Kamay tumuhon, itawhana. So, mo na, ngayon din, so ang kasing-kasing o ang una-una, wala nagsupaki ba? So, atong kasing-kasing, ako yung paningkamutan nga, ako yung makinabuhi ang pagkamapainom sa nun. Apan, sa ato pong una-una, magkalagod. Ganun naman na sulayan ko. So, muna nga si Ginoong Isus, nagtudlo ka na to sa Mateo 4, nga, mo kini atong gamiton sa aron sa pagpakigbatong, batok sa kaaway. Katungod, kung kita gusto ta nga mahimong hardworking nga Kristohanon, so aron nga magpabilin tang duol stilan sa Ginoo, apan si Satanas mas hardworking pa kaysa kanato. So si Satanas ngita gyud paagi nga aron malayo ta sa Ginoo. For example, so ganahan ka mosimbang tag-adlaw nga ipapahulay. Apan tuyoon gyud nga mosugat gyud yun taman na tagbaw kung likay-likay inig Sabado pag sugat. So mao na si Satanas aduna po'y mga pamaagi so aron maguba ang atong pagsintro sa atong kinabuhi sa Ginoo. So kung atong basahan ng Mateo 4, atong makita nga si Ginoong Isus gitintal. Si Ginoong Isus gitintal sa yawa. So samtang si Ginoong Isus nagbalata so sa pila gito kadlaw? Pila to? 40 ba? 40 eh. Pag hinay mo kayo nga Muna nga si Ginoong Isus, samtang siya gitintal ni Satanas, ikaw po nang magbalata 40 kadlaw, di ba kagutomon loy? Sumura gutom yun. Gutom mo kay tira ka baligot to, tira ka snack, makalikay ra snack. So labaw na ni 40 kadlaw nga wala nagkaon. So muna nga si Satanas, gitintal gyud ni Ginoong Isus. So muna nga unsa may gigamit ni Ginoong Isus di ay so aron sa pagbatok niya sa yawa na mao si Satanas. It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. So muna nga ang gihimo ni Ginoong Isus nga dili lang daw ang pan ra mo ay makapabusog sa kinabuhi sa tao. So apil na po diay ang pagkinabuhi uban ang pulong sa Ginoo. Kung atong basahan ang Desire of Ages, page 122, nag-ingon diri, of all the lessons to be learned from our Lord's first great temptation, ito yung pinakadakong tentasyon, none is more important than that bearing upon the control of the appetites and passions. In all ages, temptations appealing to the physical nature have been most effectual in corrupting and degrading mankind. So muna nga si Satanas, ang pamaagi dyan ni Satanas aron nga matintang ta is ang atong physical nga panginahanglan. So for example, so ganahan kay ka mananom. So dayon, napoy Pinoy sa imong silingan nga buyan na po, paganoon po ang imong tanong nga imong gusto. So instead nga magkinabuhi kang malinahon, pag kinabuhi ka tago-tago nga kalagot. So apan ko imo ka nang sa likway imo ang physical nga nature daw or physical nimo nga kagustuhan, so dako daw posibilidad nga ato ka nang malikayan ang mga tentasyon. So instead nga atong isintro ang atong kinabuhi ato ang ganahan nga mabutan, so atong himuon nga mas palabuhan pa nato ang atong kagustuhan kang Kristo, so aron nga malikayan nato ang mao nga mga tentasyon. Sumala sa Colosas 3:1-3, you were raised from death with Christ. So live for what is in heaven, where Christ is sitting at the right hand of God. Think only about what is up there, not what is here on earth. Your old self has died, and your new life is kept with Christ in God. Sumala pa sa sinulat ni Apostol Pablo, sa panahon nga ato nang gididikar ang atong kinabuhi ngadto ni Kristo, pinaagi si pagbautismo, so mas tagaan atong dako nga bili ato ang pakigdugtong ngadto ni Kristo. Kay tungod
Kung mas mulabaw ang atong kagustuhan sa kalibutan kaysa sa atong kagustuhan nga maduol ni Kristo, so dako yung posibilidad nga matintag kita sa mga kalibutanon nga mga butang. So fix our eyes on Jesus. So mo na nga kahit kinahanglan natong mogamit og cellphone or mag-browse sa social media, so kaya nato na mga butang nga makapadaot sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi. So for example, sige tag-tan-aw ng mga video nga magsigig pamalikas. So dakong posibilidad nga sa umaabot ng panahon sa sige na mong tan-aw, di gyud malikayan nga makasulti pug ka sa mao nga butang nga dili maayo. So mo na nga ang atong pagpahinumdom. So sa atong pagkinabuhi ni kalibutana, atong isentro ang atong kinabuhi ni Kristo aron mahilayo kita sa mga butang nga makapaguba sa atong pagpangalagad isip Kristohanon. So niini ikatulong nga adlaw nga ipapahulay, so last Sabbath dayron, so naghisgot ni siya sa birthday and Thanksgiving. So pagpasalamat ko naghisgot ni si Brother Cyril sa mga tentasyon na bahin mo rin sa pagpasalamat. So nining adlaw ay papahulay atong pasalamatan ang Ginoo nga bisan pa man sa mga butang nga di kuso-kuso sa atong pagtuo. So labi na adunay daghang pagsulay nga midangat sa atong kinabuhi so usa na ning pandemic. So apan tungod sa ato ang dedikasyon o pagpangalagad sa Ginoo, so ato gyud nga pasalamatan ang Dios nga sa niining panahon na atong gipasalamatan nga nagpabiling gyapon ta nga ania sa simbahan. So nagpabiling gyapon ta nga maayo panlawas so bisan nga adunay COVID-19. Apan pasalamat ta sa Dios nga anaa siya iway kanato sa mao nga mga balatian. So akong gihangyo katong nga nag-birthday or na gustong pasalamatan ining buwan sa Setyembre, so akong gihangyo sa pag-anhi sa atubangan. Nabay ka birthday og September? Isa may di kasal ng September. Pero si Brother Dodoy, September man eh. August eh. So kisa may na gustong pasalamatan ni ining bulan sa September. So kita gurong tanan natin ipasalamatan kay dugang maning tuig sa ato ang iglesia. So mo na isip pagpasalamat sa Dios. So mo ni nga niining adlaw nga papahulay atong ipanginaot nga ang kanta nga I surrender some mamahimo na kining I surrender all. So sa dili para mo tapuson ang mensahe ni kabuntagon ang gihani ang tanan sa pagtindog alang sa ato ang pag-ako. Ginoong Diyos, ang ikaw kita saan sa mga langit, diningan lang ipapahulay o Diyos, salamat sa panalangin, ang gibubo dinig ka namo sa mayong panlawas, nga imong hatag ka namo sa matag adlaw, ug ingon man sa espirituhanon nga kalig-on, sa diin nagiusa kami, diningan lang ipapahulay sa pagdayeg o paghimaya diya kanimo. O Diyos, pasayloa kami sa mga kalapasan nga nahimo, sala sa unahuna, sala sa pulong, sala sa buhan, o ingon man sa mga pagduha-duha sa mga pagpangalaga diya kanimo pasayloa kami o Dios aron kami tapos magapangayo sa balang nga espiritu nga magauban kanamo niining pagkinabuhi niining kalibutan nga puno sa mga pagsulay o tentasyon. O Dios niining adlaw ay papahulay ang gihangyo nga niining adlaw ang balang nga espiritu sa kanunay magauban sa tagsa-tagsa na mga kinabuhi aron usab nga magpabiling kaming likon sa pagpangalagad o pagsimba niya kanimo. O Diyos, giyangi kami o Diyos sa mong pagkinabuhi ini kalibutana sa kanunay bisan pa man sa mga grabe ng mga pagsulay nga mudangat sa mong kinabuhi among gipangayo sa kanunay ang balang espiritu nga magahupay sa matag usa kanamo aron man bisan sa mga unos nga mudangat sa kinabuhi ang balang espiritu magahupay kanamo aron magpabilin kaming lig-on sa pagbarog sa mong pagpangalaga diha kanimo. Salamat o Diyos sa pagtubag sa mga pag-apo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen.
everyone. So, salit pa kung magsugod, magampo sa ta. Lord, nakas mga langit, Lord. Lord, salamat, Lord, na wala ba tinitabo ka na mo karong adlaw, Lord. Imo may ipadayon sa among programa, Lord. Lord, inatata, Lord, na imo giyahan, Lord, para sa paghatag sa mensahe nako, Lord. Lord, please hear our prayers. In Jesus' name we pray. Amen. Prayer. Makita ni sa Philippians 4:6. Ayaw kamo pagkabalaka mahitungod sa bisan kung sang butang, hinunua sa tanang butang, ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo pinaagi sa pagampo ug sa papangamuyo o sa pagpasalamat. Kung makadungog ta og magkadungog ta og word nga prayer, ang mukam up jud atong hunahuna no kay pagitabi sa Ginoo. Nay ginaingon nga do your best and God will do the rest. So sa magampo ka, dapat maningkamot pod ka, dili pod ka nga, ang Ginoo ray bahala ana. Palilitan, nagampo ka nga. Kanang ginaon ta, makapasal ko sa test. Unya, sige ra magsipon-sipon, sige ra kagida-hida, wa ka gatuon sa imong mga tunanan. Nya, sige ra jud kag wala na jud kay gihimo kay gaampo na ka. Unya, kaya pagampo, wala ka na nimo gihaguan, wala ra na. Put God first and do not make God number 2. Dapat dili jud nimo ibutang ang Ginoo nga ikaduha. Dapat sa tanan-tanan first jud ang Ginoo. When should we pray? Mag-ampo ra bata o kung kanang naatay mga problema? Mag-ampo ra bata kung kanang naatay problema nga moabot sa tong kinabuhi? Di ba na may uban nga makahinumdum ra sa Ginoo if naay mga circumstances nga naabot sa ilang kinabuhi? Dapat kung mag-ampo ta good or bad days na ay mga sitwasyon nga mga nindot, mga sitwasyon nga mga bati, dapat mag-ampo ta. You should have faith, hope, and patience. Dapat kung mag-ampo ta, naatay pagtuo sa Ginoo, naatay kanang hope, naasad tay pasensya. Kung wala tani, kanang mura na sa wala ang atong pag-ampo, kay wala man tani nga mga butang. Trust with all your heart. Dapat imo jung itugyan ang imong kasing-kasing sa Ginoo kung mag-ampo. God always listens to our prayers and we should be patient for the answers. Kanang kung mag-ampo ta, ihatag ang dugo na sa Ginoo. Dili ta magdali-dali sa atong giampo, kay ihatag na sa Ginoo in the right time. Kung pananitan, nag-ampo ka nga magka-laptop ko, nga na, nakaiampo yung anak. Nya, nagsige kag dali-dali. Wad jud Ginoo kay wala jud gihatag ang kanang wad jud gihatag ang laptop nga akong ipangayo. Dili man na ihug sa Ginoo nga murag rag magic ang kanang laptop. Kana imong gipaampo nga mangayo kag laptop, hatagan ra kag way sa Ginoo ana. Dili na ihug sa Ginoo ra nga murag magic. O kana pud ang imong gipangayo, kanang ang ihatag sa Ginoo nga way nimo ana. Murag kag hatagan niya og kanang trabaho or kanang hatagan lang kaniya og nang naay tao nga mutabang nimo pagpangita og kwarta. Dapat nindot sa inyong relasyon sa Ginoo. Kay kung nabay uban kung mag-ampo-ampo, kay ampo-ampo ra, kuan-kuan ra na, mag-ampo ko kay panginon ko buutan. Ngana, unya sa lain ta, sa lain tao kay kanang nindot kay kagbatasan pero sa inyo laigo ko nya sa inyo kay kanang kuan bati kay kagbatasan ana sa bay kong sahay. Kanang prayer is the best weapon. Mao na pinaka-nindot nga weapon. O ang Ginoo dili ta mahadlokan ang COVID kay ang Ginoo may the best doctor. Siya ang muhil. Dapat kung naatay pagtuo sa Ginoo dili ta mo tuo ana. O last but not the least, sa tanan natong giampo, dapat magpasalamat ta. Kay alangan sad kay mag-ampo ka na kay gipangayo, di ka magpasalamat. So magpasalamat ka sa Ginoo kay gipamata kaniya karong buntaga, gipasalamat sad ka sa Ginoo kay walay bating hitabo nimo o mao ra ka pag-ampo. Mayong hapon ka natang tanan minahal kong mga kaigsunan. Ug karon aniya nasab kita sa atong lain na pud nga bahin sa atong content.
ang uluhan sa akong wali karon naguluhan kini og paghigugma. Kadako ba sa iyang paghigugma? Ngano man kini gisgutan ni Ginoong Hesus ang about sa paghigugma mga kaigsunan. Ang akong wali makita sa Juan 11:35, si Jesus mihilak. Ngano kahang mihilak man si Ginoong Hesus? Ato kining tunan. Diri sa Juan 11:32 miingon si Maria, sa pag-abot niya dito sa dapit diin si Jesus o sa lingkit, higit-an niya siya, mihapa ang iyang mga tiil ug nag-ingon kaniya, Ginoo, kung dili ka, paunta wala unta mamatay ang akong igsuon. Uy, ibasol man ni Maria si Jesus. Busa sa pagkakita ni Jesus kaniya ug naghilak, ug ang mga Hudiyo naghilak usab. Nga nag-uban kaniya, nangubaw siya sa iyang espiritu ug nag-uol. Ug miingon, hain ninyo gibutang siya, niingon si Ginoong Hesus. Hain ninyo gibutang siya, niingon siya na. Sila nag-ingon kaniya, Ginoo umari ka ug tumanaw. O si Jesus mihila. Ngano ka mihila si Ginoong Hesus? Ug mao ka na nga nakaingon ang mga Hudiyo, tan-awa pagkadako sa iyang gugma kaniya. Ug ang uban kaniya nag-ingon, dili pa makahimo kini nga pagbuka sa mga mata, giingnan pa sa mga katawan si Ginoong Hesus. Dili ba makahimo ka sa pagbuka sa mga buta nga mga mata? Kung mao ka na buhi kining patay. Niingon ang mga katawan ni Ana. Mauto si Ginoong Hesus miyahat dito sa langit ug miingon sa iyang amahan, Ginoo, tabangi ako o iyahang giingnan si Lazaro. Gumawas ka diha sa iyong luganan. O si Lazaro migawas mga kaigsunan. Nigawas ang minatay. Mao ka na kadako ba sa iyang gugma sa usa ka niya kahigala. Mao ka na ang higala ni Jesus si Lazaro. Kaya ba mga kaigsunan, ana ako'y usa ka panultihon kaninyo. Kini nga panultihon, kita ra sa Tunisia sa YouTube mga kaigsunan. Na yung sa kabatanon, naa sila yung racing mga kaigsunan. But ang ilang racing, magda sila og cross. Magpasan sila cross mga kaigsunan tagsa-tagsa. Mao ka na nga, ang usang kabatanon putot man, so gamay, naggibugatan siya sa mga cross. Niingon siya, Ginoo, should I cut my cross? Niingon siya na ni Ginoong Hesus. Ako ba, pwede ba nga akong putla ng akong cross? O miyon si Ginoong Hesus, ikaw mo'y bahala, anak-anak. O ang maumatanong gibutla niya yung cross. O paabot sa unahan, nabugatan na sa kang sa kabatanon. Niingon siya, Oh God, should I cut my cross again? Ugmaw ka na si Ginoong Hesus, niingon, putla ang inyong cross. Ugmaw ka na, giputol na sa niya. O pag-abot sa unahan, adunay kanang lungag mga kaigsunan, murag kanang pangpang ba? Dili sila makalabang kung ang ilang cross mubo. Mao to nga ang ilang cross kay giputlan na niya. Kung saan niya paglabang nga gamay man iyang cross kaya man to giputlan. Mao kana mga kaigsunan, niingon siya, Ginoo unsa akong buhaton? Kunya ang iyang mga kauban nakalabang na ato nga lungag. Niingon si Ginoong Hesus, amba. Kuya layo man kay putot man siya. Niingon si Ginoong Hesus, amba. Ug ang batan ko nagduha-duha. Dili ako makahimo sa pag-ambak ni anak na lungag. Niingon siya, Ginoo tabangi ako. Apan ang katong daan niya iyang gilaktan nangahugno na sa dugan ng mga kaigsunan niya. Gamay lang kay siya gipatungan. Niingon si Ginoong Hesus, ambak. Ug ang batanon mga kaigsunan nihimo sa pag-ambak nga walay pagduha-duha. Ug pag-ambak niya dito mga kaigsunan, nakita niya ang ladder padung sa kingdom of heaven. Naa dito sa ubos ang ladder mga kaigsunan. Mao kana unsa kadako sa gugma ni Ginoong Hesus. Bisan sa imong last sa imong kinabuhi, giingnan pa ka ni Ginoong Hesus ambak apan naa kay reward sa uwahi. Kung mao to ang reward niya mga kaigsunan, nakaabot siya una sa mao nga kingdom of heaven. Apan ang maong batanon, nakakita siya uyab. Nakakita uyab ang batanon, kuyawan batanon no? Nakita siya uyab. Mao ka na, iyang gihatagan og buwang yang uyab.
ug paghatag niya buwak mga kaigsuon kay nilingi man siya, nilingi iyang uyab ug wa gidawat ang maong bulak. Kay di man siya ganang bulak. Mas ganahan man siya kuan kanang mga tsokolate mga kaigsunan. May ganahan sa mga babae. Apan nilingi patalikod ang babae. Ug wa siya kahibaw nga naa day ang Ginoo sa likod niya mga kaigsunan. Ug nagdaog daghan kaayong regalo para niya. Wa gyud siya nilingi sa maong Ginoo mga kaigsunan miski gitabangan siya sa Ginoo. Mao kana ning ingon siya, Ginoo unsa na pud akong buhaton? Ug miana ang Ginoo mga kaigsunan. Ani ka nako, higugmaon kita nga walay pagpuno. Mao kana nga gihigugma siya ni Ginoo Hesus mga kaigsunan sa walay pagpuno. Mao kana ang batan-on nga nagmalig-on sa iyahang kaugalingon apan sa uwahin sa iyang kinabuhi. Iyahan na maghihatag iyahang presensya ni God, no? Iyahan naghihatag tanan ang iyang kaugalingon dito ni Ginoong Hesus. Niadto siya og kuan, dagat. Niadto siya glawon kayo ay kanang hunas man ang dagat, so niadto siya layo kayo. Pag abot niya tunga-tunga sa dagat kay dako magkalit ang dagat mga kaigsunan. Di siya kay pamulangoy. Apan ang sa giingon sa batanon, gisalig ko na ang tanan nimo Ginoo. Gisalig ko na ang tanan kanimo. Apan nasayop ang maong batanon. Wala, di siya kay pamulangoy ha. Apan naay salbabida nga nataga. Wa gyapon siya ni sakay salbabida, wa niya gamita kay gisalig ko na ang tanan kanimo o Ginoo. Pagka ikaduha na yung helicopter, gitagakan siya o kanang pisi. Huwag yapon niya gikuha mga kaigsunan, kikisalig niya ang iyang kaugalingon ni Ginoong Hesus. O pag-abot sa unahan, nakakita siya barko. Di pa sakay siya. Huwag yapon siya misakay kini, gisalig man niya ang tanan ni Ginoong Hesus. Apa nasayop siya mga kaigsunan. Tungod sa iyang pagsalig nagmaduha-duha siya, kadi man siya kibamulangon. Sa iyang huna-huna, di ko ni kaya apan akong gisalig ni Ginoong Hesus, pero di na ako kaya. Mao ka na nga nalumos ang batanon. Dito na human iyang kinabuhi. Mao ka na una-una pag-ayo kung naagali way mga kaigsunan nga magulanon kamo. Na amoy friend nga mutabang ninyo. Dili na ninyo kailangan itago pa sa iyong kaugalingon. Kay gihatag ko na tanan ng Ginoo. Dili na ako kailangan akong friend kay. Dili na tayo kailangan tambag nila kay ako nang gisalig ang Ginoo sa Ginoo. Apan masayop ka ni ana mga kaigsunan. Kay sa panahon karon ang mga batan-on magproblema kung ilahang ilong, ilahang mga kaugalingon, mas mosamot ang ilahang problema. Mao kana nga isalig kana ni Ginoong Hesus. Iampo kaniya ug siya magahatag kanimo ug walay hunong nga paghigugma. Mao kana mga kaigsunan. Amen. Salamat. May utong mga kaigsuonan. Ang ako ding Bible verse kay mabasa sa Episode 6:1 nga nag-ingon, mga anak nga nagtuman kamo sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo kay kini matarong man. So, kinsa man tong mga anak dira, dili gid maayo nga ato silang tuklan, no? Daghan maging mga bata diri. Kay sud sa pila ka buwan nilang pag-antos para madako ta nya karon nga nadako ta. Kusog na kay tamusukol nila. Dili ko na maayo. Kaya sa usa ka na ko yung story nga i-share ninyo. Kaya sa usa ka single mom nga nagpadako siya ang usa ka bukan na lalaki dayon. So sa pila ka buwan iya kining timan niya mayo bisan siya ra usa nagpakanalay tatay siya di. Nya pagkadako niya kusog na kayo musukol niya. Unya kanang maghagis-hagis pa kun dili siya taga kwarta dahil ana nga mga bata. Dili gyud maayo nga ato silang suklan. So kulba. Kaya sa akong usa ka igsuon si kapag panaot pero sa tinuod lang kusog kani siya motubag ni mama sa una. Nagaway may tungod ana natoy time nga gipukaw siya ni mama din. Nasuko siya kay nasuko to siya nakalingon sad ko. Then gitubag sad siya ni Lisyo nga. Ayaw sa kuno pag ingana di. Kusog ra ba kay ka mo post pang Ginoo sa Facebook niya. Ingana imong batasan
batasan ni mama ha. Oto. Nagsige sa pagbutbut og iyahan. Ikisabaan sa nako niya, kusog ra ba kayo motubag? Wala bitaw naglantaw sa kuan. Wala sila naglantaw nga kung giunsa sila pagpadako din. Ingana na ilang pagtrato sa ilang ginikanan. Moto, ako siyang giingnan nga kung usa ka mang-share sa ubang tao bago ha sa imong kaugalingon. Kay dili na mayo nga daghan kay kadbabago din wala ka kabago sa imong kaugalingon. Sa mga bata noon ron, daghan man kayo nga mayra sa istorya no. Ingon sila magbuutan ko sila nga ilarang mama hibaw silang tinod na batasan. Sa tinod na nila, di man ginakoy kalimod makasukol man sa to ni Papa. Pero natay hinungdan kay ngano mo kuan sa siya mo pasaka sa tingog ba pero dili ingon nga musukol ko kay mo tupag ko niya mo pasaka sa kusong tingog. Mabasa niya sa episode 6:4 ug kamo mga amahan dili ninyo paghagiton sa kasuko ang inyong mga anak kundi agaka sila sa kastigo sa pagtambag sa Ginoo. Sa paresa sa mga aman dira ayaw sa ninyo na bugul-buli inyong mga anak oy kanang sulti sila ba ay isultihan mo kanang kung inanay bitaw kinasing-kasing nga pagtambag dili kay kanang mura bitaw nang gikasakit yun mga nasir sila bata baya dili gid sila pasakaan sa tingog kay ang bata kung pasakaan sa tingog makaton man na sila sukol ni mugod nya pero bisan pag ako nasukol sa Papa pero naglantaw sad ko siya maayo nga nabuhat sa gagmay pa may bata nag-drive ra baya ni siya sikat unya bisag makalimot siya pagpalito sa kasing niya iniguli kay magdala sa buhat pero wala niya kalimti ang vitamins o gatas bisag nakalimtan niyang asin wala gid niya nakalimti ang mga vitamins o gatas nya moto sa mga anak lang ron ayaw gid ninyo tukli ang inyong ginikanan no wala mo na ibaw panagpasmile lang na sila pero deep inside nakaingon na sila unsay sayo na ko sa kong anak nang naging anak sila mga inahan dili gyud dali nga tuklan sila kay sila manggoy nagamuma pag-ayo then pag dako na usog na kayo mo tubag niya gi amuma sila mayo gipadako diri sa simbahan nangandoy sila nga magdako nga buutan ang ilang anak niya pagkadako na mauna di buutan sa simbahan pero abot sa balay kusog ka ayo mong tukol ayaw gid mong sukol sa inyong ginikanan mutuog gid tagaba kay kana bitaw tuog gid tagaba kay makagamba ra ba ni sila kay mao ba ni sila nagpadako na to kung kita pod mahimong inahan unya ang atong anak usog kay musuko na to maka-feel pod ta sa ilang gibati kung sa ilang gibati nga to tuklan sila no mao ra to akong leksyon out tampos wali. Salamat, Sister Angeline. 6. Therefore, humble yourselves under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. So, paubaya. So, kita rin siguro tanan, nakadungog na tanang kanta ni Moira nga paubaya, no? Kasagaran gamiton sa mga maoy-maoy, sa mga kabatanunan. So, kita magsigit sulti-sulti og paubaya. So, kay ba bata og unsa joy buot pasabot anang word nga paubaya? So, paubaya actually means is to let go and let God. And maybe some of us here naata dire kabalo jud ta nga naapa jud tay gitipigan. Naapa jud tay gikuptan. And maybe this is God's word for us today. Let go and let God. So, let go doesn't mean giving up. Ang reason sa uban is maong dili pa sila ka let go or nga nung maglisod sila og let go because they thought nga kung mubuhi sila ay weak.
Weak ang mo let go. Weak daw ang mo let go. Mo na ang uban nga maglisod jud na sila og let go. Ngano man nga dili jud ka let go. Dili ko mo let go. So kaning akong gikuptan nakalagot, hala bisag magkamatay ta ato ako jud ning kuptan. So tinuod ba? Dili, dakong bakak. Letting go doesn't mean giving up. Because if you are brave enough, you know how to let go. So karon, nganong kinahanglan man jud tang mo let go? Kay gaingon diri but rather accepting that there are things that cannot be. Nganong kinahanglan man gyud tang mo let go? Kay dili para ato, dili para nimo. So kinahanglan nato dawaton nga naa joy butang nga dili gyud para ato, dili para nimo. But listen to this. Dili buot pasabot nga dili para imo, wala nay imuha. Unsa man gyud nganong ang uban maglisod sila og let go kay nganuman. Kay moingon man dayon nga kung buhian ako siya, wala nay ako wala nay mahibilin sa ako. Kung i-let go nako siya, dili jud pwede kay mahutdan ko. So, bahalag sakit, sige lang. 'Di ba kasagaran, makita nato sa Facebook, ang mga batanon shared post nga kanang mananatiling ikaw kahit masakit. 'Di ba dong Priji? 'Di ba? Naamang yung mga linya sa atong mga amiga nga marupok. Sayang wala akong amiga dire. But I want you all to know again nga dili buot pasabot nga dili para imo is wala nay imo. God just want you to let go of that. Kay nganuman kay naay giandam ang Ginoo nga mas nindot lahi ug mas best para nimo. Naay plano ang Ginoo nga mas nindot pa sa atong giplano or mas nindot pa jud sa atong gi-desire. Ang reason nga nung wala nato na experience or wala nimo na experience ang best kahibalo ta nga kay dili manggod ta ka mao mo let go sa good. Dili ka mao mo let go sa good. Moingon din nga okay man ni good, maayo man ni, good man ni. But wala ta gihimo sa Ginoo para sa okay lang. Wala ta gihimo sa Ginoo para sa good lang. God design you for what is best. Amen? Just let go and wait. Kay naay best nga giandam si Lord para nato. Ang atong kinahanglan ra jud is accept. All we need is acceptance. So karon, if you want to let go, first step is acceptance. Accept the fact nga dili jud mo para sa usag-usa nga naa joy butang nga dili para imo, dili para ato. And bisan like naatoy pangayoon sa Ginoo, di ba naman joy time nga dili tanan atong gipangayo sa Ginoo iyang ihatag kay nganuman kana buot pasabot nga wala na siya gihatag sa imo, dili na siya maayo sa imo or dili na siya para imo. So sa makausap pa, I just want you all to know nga dili buot pasabot nga dili para imuha, wala nay imo. Kay ana si Lord nga dili ka para ana. Come on, dili ka pang ordinaryo, dili ka pang average, dili ka para ana nga posisyon. Naigiandam si Lord nga mas best para nimo. Naigiandam si Lord nga mas best para nato. So, ang ato lang is let go and let God. Atong isalig sa Ginoo tanan og magpaabot ta. Magpaabot ta kay ang tanan nga butang na ay perfect timing. Og nining kahaponon mao ra na ang akong buhi nga paghandom natong tanan. Amen. Daghang salamat Sister Jika. So ngayon nagtestimonyo. Ang ako pang humali karong tawa ang bahin kini sa pag-ampo o makita nanulid niya sa 1 Thessalonians 5:17 nga pag-ampo kamo sa walay pagpuno. Karong panahon na mga igsuon, ang pag-ampo gamhanan sa atong sitwasyon karon nga pandemic, way tawo nga dili hugot nga
mag-ampo, mabata man nga kay balo na musulti ug hantod ngadto sa mga katigulungan kanunay jud nga nag-ampo tungod sa kakuyaw ug kahadlok sa virus nga nakatak sa tibuok kalibutan. Way gipili ang virus, mabata man o matiguang, matakpang gihapon ni ining kakuyaw nga virus. Mga diha sa 1 Thessalonians 5:17, gituluan kita sa pag-ampo sa walay paghunon. Adto jud makita dinha sa pagbasa sa Biblia nga gituluan kita sa maayong buhat padung sa kasiguraduhan nga makabanton kita sa kinabuhing madalagna o adunay mga pagday sa kalibutan o mga igsuon nga kailangan dito mag-ampi adlaw bisag asa ta magbiyahe kasi sa danang kalibutan na doon ang virus na bisag asa mo mag-adto. Unang pinadaig nga atong magbatnan ang Kristohanong kinaiya alang sa Diyos nung mga pagkinabuhi sa kalibutan karon busa mga igsuon pag-ampo adunay dakong gahom sa atong tagsatagsa sa kinabuhi sa atong panimalay sa tibuok banay o sa tibuok tao sa pag-ampo ug kanunay ug mao kini ang makatabang dinha sa problema sa kinabuhi nga nagpag-ampo sa walay pagpuno mag-usa ka. Mahiban nga atong kinabuhi karon way wakoy lain nga handom mga igsuon sa gahom nga ugot nga pag-ampo ni kita mga igsuon malig-on o mag-amping kita sa o dili ta kay mahadlok o mora na daghang salamat. Hello, friends. Perhaps you've heard the saying, seeing is believing. But can we really base our beliefs on what we see? For example, let's look at this amazing chalk drawing. It's by a famous German artist, Edgar Müller, and it's called Crevasse. As we look at the picture, it appears there is a huge glacial drop in the pavement with a person dangerously teetering on the very edge of the precipice. The picture gives a very real impression. However, when we look at another picture showing the artist himself at work, that's Edgar Müller, it's easy to see that as real as it may seem, the picture is actually on a completely flat surface, only giving the illusion of 3 dimensions. Now, how can this be? Another 3D artist, Julian Beaver from England, explains, a non-anamorphic drawing, those are the types of paintings and drawings we are used to seeing, is one that is designed to be looked at face on. An anamorphic drawing, such as the one we just looked at, is different. We don't view it face on, and we are not supposed to. We view it from a particular angle and from one viewpoint only.
It's drawn in a stretched form so that from that single viewpoint, these forms, compressed from the effects of perspective, appear correct. This being the case, we can make objects appear to be either standing on the pavement or going into the pavement. You can make things look three-dimensional. They are more challenging to draw because you have to draw all the forms in a distortion so that they look right from your viewpoint. This is a very interesting statement. For the illusion to work, reality must be distorted so that it looks right from the person's viewpoint. You know, this reminds me of what we are told in Proverbs chapter 14 and verse 12. And it says, "There is a way that seems right to a man, but its end is the way of death." How easy it is for us as human beings to think we know what is right, when in reality, it may be a distortion of truth. In Proverbs chapter 9, verse 10, we read this very important instruction. "The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding." How do we get to know the Holy One? How can we know God? The prayer of Jesus, as recorded in John 17, provides valuable insights. We read in verse 3, "And this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent." And then referring to his disciples, Jesus prays in verse 8, "For I have given to them the words which you have given me, and they have received them, and have known surely that I came forth from you, and they have believed that you sent me." You see, God's Word is an important theme throughout this prayer of Jesus. He continues in verses 14 and 17, "I have given them your word, and the world has hated them because they are not of the world, just as I am not of the world. Sanctify them by your truth. Your word is truth." And then Jesus prays for us. "I do not pray for these alone," we read in verse 20, "but also for those who will believe in me through their word, that they all may be one." Here we see clearly how to know God. It is through His inspired word, the Bible. For you see, the Bible is not only inspiring, it is inspired. In 2 Timothy 3:16 and 17, we read, "All Scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be complete, thoroughly equipped for every good work." You see, friends, we are on the very edge of eternity, and we are warned there will be amazing deceptions. We cannot rely on our senses. Error will be presented as truth, and truth will be condemned as error. How can we be prepared? We are given clear instruction in the spirit of prophecy, which always points to the Scripture as God's Word. In the book, The Great Controversy, and I really encourage you to look at that book and believe every word of The Great Controversy. I do. Page 593, we read this solemn warning. "To the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them." The people of God are directed to the Scriptures as their safeguard against the influence of false teachers and the delusive power of spirits of darkness. Satan employs every possible device to prevent men from obtaining a knowledge of the Bible,
for its plain utterances reveal his deceptions. At every revival of God's work, the prince of evil is aroused to more intense activity. He is now putting forth his utmost efforts for a final struggle against Christ and his followers. The last great delusion is soon to open before us. Antichrist is to perform his marvelous works in our sight. So closely will the counterfeit resemble the true that it will be impossible to distinguish between them except by the Holy Scriptures. By their testimony, every statement and every miracle must be tested. Those who endeavor to obey all the commandments of God will be opposed and derided. They can stand only in God. In order to endure the trial before them, they must understand the will of God as revealed in His Word. They can honor Him only as they have a right conception of His character, government, and purposes, and act in accordance with them. None but those who have fortified the mind with the truths of the Bible will stand through the last great conflict. To every soul will come the searching test. Shall I obey God rather than men? The decisive hour is even now at hand. Are our feet planted on the rock of God's immutable word? Are we prepared to stand firm in defense of the commandments of God and the faith of Jesus? Friends, let's build our faith upon God's Word. Let's take time to connect with Him daily through prayer and the reading of the Bible, accepting it as His Word and being guided by the Holy Spirit. Let's pray together. Father in heaven, we thank You for the Word of God, for the foundational understanding that it is primary to all of our understanding of You and leads us to a prayer life with You that guides us through our lives and helps us to understand that truly Your Word can be believed in every respect. Lord, bless each one who is listening. Bless each one who is viewing. Help each one to know that daily communion with You is so important, because we will not be able to believe our eyes or our ears except as we know what truth is through the Word of God. So help us not to be in any way part of delusion, but help us to stand firmly on God's precious, sure word of prophecy. Thank You for hearing us. In Jesus' name, amen. Throughout history, mankind has been obsessed with the idea of living forever. Take, for example, Qin Shi Huang, the first emperor to unite Greater China. During his rule, about 250 BC, he started work on what would become the Great Wall of China. But Emperor Wan was also obsessed with eternity. He dispatched entire armies to search for the fabled elixir of life, a magical drink that would allow him to live forever. Fearing they'd be punished if they came back empty-handed, most of these soldiers never returned. Because of his obsession with eternity, the emperor also began working on his burial city when only 13 years old. He filled vast underground caverns around his tomb with a replica of his court, believing that somehow they'd come to life in the next world. Archaeologists found more than 8,000 life-size terracotta statues of musicians, troops of acrobats, strongmen, soldiers, and horses to guard his gravesite. No two are the same. It's believed to have taken around 700,000 workers approximately 38 years to complete this wonder. Tragically, Qin Shi Huang died when only 49 years of age, evidently by mercury poisoning. He drank a bizarre lethal cocktail his doctors gave him to supposedly help him live longer. Many others through history have looked for this elusive living water. Alexander the Great was said to have come across a healing river of paradise in the 4th century BC.
Others have gone on epic quests, vainly searching for the Holy Grail, a mythical chalice from the Last Supper that would purportedly give eternal life to whoever could drink water from it. Spanish navigator Juan Ponce de Leon, he heard from natives in Puerto Rico that there was an island called Bimini that had a fountain of youth. Today, scientists are taking a more pragmatic approach, experimenting with stem cells and genetic engineering, all in a concerted effort to slow, stop, or maybe even reverse the aging process. Let's face it, we're all pre-programmed for self-preservation. People want to survive and live. So wouldn't you be interested if I told you about a viable way that you could increase your lifespan, not by 20 or 30 years, but forever? Did you know the Bible actually does talk about this secret fountain of youth? That's right. Jesus said, "Whoever drinks the water of life that I will give him will never thirst. But the water that I will give him will become in him a fountain of water, springing up into everlasting life." In fact, the Bible ends by inviting people to drink from this living water. And the Spirit and the bride say, "Come." And let him who hears say, "Come." And let who is athirst come. And whoever will, let him take the water of life freely. Well, friend, it's real. And the Bible teaches that God deeply wants to give you this gift of everlasting life. But you might be thinking, there has to be a catch. How exactly do you receive this free gift? In the next few moments, I'm going to share with you 5 practical steps that you can take that will place the keys of eternal life within your reach. What you do with them is up to you. First, we must recognize there's obviously a problem. Death, disease, terrorism, pain, none of this was God's original plan. In the world around us, we can see a spiritual battle is raging between light and darkness, good and evil, right and wrong. It all began eons ago when the highest of God's creations, a beautiful and powerful angel named Lucifer, now better known as Satan, became inflamed with jealousy. He resented that he could not have all of the power of God. That's when, following a lengthy and slanderous campaign, Lucifer led 1/3 of the angels of God in an all-out rebellion against their Creator. Satan next deceived the first humans into disbelieving and disobeying God, so they unwittingly surrendered the dominion of this world to the devil. Our beautiful planet was hijacked by an evil fiend and his forces that filled the world with their spirit of sin and selfishness. But God sent His Son into the world as a human to guide, to rescue, and ultimately to redeem those that would trust in Him. We're all sinners, for we've all sinned and fallen short of the glory of God. It's true of you, it's true of me. All we like sheep have gone astray. We've turned every one to his own way. And the Lord laid upon Him, Jesus, the iniquity of us all. Whether it's lying or stealing or evil thoughts, we have all broken the golden rule, God's law of love, better known as the 10 Commandments. The principles of God's law are meant to protect us and to ensure a life of peace and safety. The Bible reveals that the penalty for sin, breaking God's law, is death, because sin naturally separates us from the one who gives life. Are there unkind words that you've spoken or actions that you've taken in your life that have hurt others or even yourself? God is asking you to acknowledge that you're a sinner so that you can take the next step. The second step to eternity is to believe you can, in fact, be saved. And that's the good news of salvation. A Roman jailer once asked the Apostle Paul, "What must I do to be saved?" Paul answered, "Believe in the Lord Jesus Christ, and you will be saved." To believe in Christ means to believe in who He is, the Son of God and Savior of the world, and to trust Him with your life. Unlike you or I, Jesus lived a perfect, sinless life. By faith, He never broke a commandment of God. He now offers to take your sinful record in exchange for His perfect life. He literally died in your place so that you can live forever in a paradise without sin. Jesus suffered in your place for your sin so you can be forgiven. You must accept this by faith. He that believes in the Son has everlasting life.
Isn't that simple? Will you believe this message of hope that Jesus is offering you right now? The third step in receiving the gift of salvation is to confess and repent of your sins. Tell God you're sorry. The Bible says, "He that covers his sins will not prosper, but whoever confesses and forsakes them will have mercy." Jesus also said, "Unless you repent, you will all likewise perish." To repent means to make a determined choice to turn away from the self-destructive lifestyle of sin and to trust that God will help you do it. It means to honor God's commandments in your mind, in your heart, and in your actions. Let the wicked forsake his way and the unrighteous man his thoughts. Let him return to the Lord, and he will have mercy on him, and to our God, for he will abundantly pardon. A person who repents is genuinely sorry for sinning, and they turn their hearts towards God. The Lord then promises to give them the transforming power of the Holy Spirit. He'll place within you a new heart and a new mind. Now, God does not expect you to remember and confess every sin you've ever committed. Just humbly come to Him in the name of Jesus and willingly confess you've broken His laws. There may be some specific things the Holy Spirit will bring to your attention. Tell Him you're sorry. Ask Him to wash away your sins. When you do, the Bible says you can have complete assurance that He will fully forgive you. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Will you please open your heart now to the Lord, confess your sins, and then believe He has forgiven you? Eternal life, you're almost there. The fourth step to eternity is to willingly receive Jesus as your personal Savior. Christ said, "Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come into him and dine with him, and he with me." You receive Christ by audibly praying and inviting Him into your heart. This is God's amazing gift to you. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him might not perish, but have everlasting life. But receiving Christ also means more. It means trusting in His instruction and guiding influence in your life and actions. Therefore, if anyone is in Christ, he's a new creation. Old things have passed away. Behold, all things are become new. Will you now receive Jesus into your life and give Him permission to abide in you? Now is the best time. Will you ask Him? Sincerely pray this simple prayer and then review the steps that we just covered. Dear God, I know that I've broken your laws and my sins have separated me from you. I believe that your Son Jesus died for my sins and was resurrected from the dead and is alive in heaven and hears my prayers. I am truly sorry for my past sins, and I now want to turn to you and turn away from sin. Please forgive me and help me to walk in a new life. I invite Jesus to become the Lord of my life, to rule and to reign in my heart from this day forward. Please send your Holy Spirit to help me obey you and to do your will for the rest of my life. And I pray these things in Jesus' name. Amen. The fifth step to eternity is to now confess Jesus as your Lord. Eternal life is more than just receiving. It's also about giving. To keep your faith, you need to share it with others by word and example. The Bible tells us, if you confess with your mouth the Lord Jesus Christ and believe in your heart that God has raised Him from the dead, you will be saved. He then says, "For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation." To confess Jesus as your Lord means to choose to follow Him every day. Christ said, "Whoever desires to come after me, let him deny himself, take up his cross, and follow me." Friend, remember, following Jesus is an ongoing walk, a love relationship. If you stumble and fall along the way, don't be discouraged. He's promised, "I will never leave you or forsake you." Just get up. God wants to set you free from the burden of guilt and sin in your life. God loves you so much, He sent Jesus, who willingly took the wages of your sins upon Himself. Christ died so you can live forever.
Let Him free you from sin now and experience a real and lasting peace. So I'd like to offer you a free gift to strengthen you in your new relationship with Jesus. To receive your free gift and discover more about walking with Jesus, call us today and ask for offer number 102. Thank you so much for watching, and now share this gift of everlasting life with others by passing on this video. No storm can hide that peaceful rain is gleaming. Shining Jesus time to seek and save the lost. Give me the Bible, holy message shining. Thy light shall guide me in the narrow way. Precept and promise, flow and love combining. Hell night shall vanish in eternal day. Give me the Bible when my body's broken. When sin and grief have filled my soul with fear. Give me the precious word by Jesus spoken. Hold the faith lamp to show my Savior's near. Give me the Bible, holy message shining. The light shall guide me in the narrow way. Precept and promise, flow and love combining. Hell night shall vanish in the eternal day. Give me the Bible, all my steps enlighten. Teach me the danger of these realms below. That lamps of safety, earth and glow shall brighten. That light alone, the path of peace can show. Give me the Bible, holy message shining. Thy light shall guide me in the night. Stand up for Jesus, ye soldiers of the cross. Lift high his royal banner, it must not suffer loss. From victory unto victory, his army shall he lead, till every foe is vanquished, and Christ is Lord indeed. Stand up for Jesus, the trumpet call obey. For to the mighty conflict in this his glorious day, ye that are his now serve him against unnumbered foes. Let courage rise with danger, and strength to strength oppose. Stand up for Jesus, stand in his strength alone. The arm of flesh will fail you, ye dare not trust your own. Put
unto prayer. Where duty calls or danger, be never wanting there. Stand up for Jesus, the strife will not be long. This day the noise of battle, the next the victor's song. To him that overcometh, a crown of life shall be. He with the King of glory shall reign eternally. Stand up, stand up, stand up. Come we that love the Lord, and let our joys be known. Join in a song with sweet accord. Join in a song with sweet accord. And thus surround the throne, and thus surround the throne. Let those refuse to sing who never knew our God, but children of the heavenly King, but children of the heavenly King, May speak their joys abroad, may speak their joys abroad. We're marching to Zion, beautiful, beautiful Zion. We're marching upward to Zion, that beautiful city of God. Then let our songs abound and every tear be dry. We're marching through Emmanuel's ground. We're marching through Emmanuel's ground to fairer worlds on high, to fairer worlds on high. We're marching to Zion, beautiful, beautiful Zion. We're marching upward to Zion, that beautiful city of God. Beautiful city of God. Stand up for Jesus, ye soldiers of the cross. Lift high his royal banner, it must not suffer loss. From victory unto victory, his army shall he lead, till every foe is vanquished, and Christ is Lord indeed. Stand up,
stand up for Jesus, the trumpet call obey. For to the mighty conflict in this his glorious day. Ye that are his now serve him against unnumbered foes. Let courage rise with danger and strength to strength oppose. Stand up for Jesus, stand in his strength alone. The arm of flesh will fail you, ye dare not trust your own. Put on the gospel armor and watching unto prayer. Where duty calls or danger, be never wanting there. Stand up for Jesus, the strife will not be long. This day the noise of battle, the next the victor's song. To him that overcometh, a crown of life shall be. He with the King of glory shall reign eternally. Stand up
only trust Him. From every soul by sin oppressed, there's mercy with the Lord, and He will surely give you rest by trusting in His word. Only trust Him, only trust Him, only trust Him now. He will save you, He will save you, He will save you now. For Jesus in His precious blood, rich blessings to bestow. Plunge now into the prince of light that washes white as snow. Only trust Him, only trust Him, only trust Him now. He will save you, He will save you, He will save you now. Yes, Jesus is the truth, the way that leads you into rest. Believe without belief, and you are fully blessed. Only trust Him, only trust Him, only trust Him now. He will save you, He will save you, He will save you now. Come then, let's join this holy band, and on to glory go, to dwell in the celestial land, where joys immortal flow. Only trust Him, only trust Him, only trust Him now. He will save you, He will save you, He will save you now. Mag-abot ang isang amahan nga balaan ng katna sa kautuhon Ginoo, nagasampit kami Ginoo nga ikaw mag-awan ka na mo ining may kaduhang serbisyo sa among pagtuon diha Ginoo, panalangin ni matag-usa ka na mo. Ikaw mag-auban ka na mo Ginoo. Di na among buhaton pagkabalaan sa imong presensya ng itak na Espiritu. Dalay din ka sa kamangyaman. Yung tanan na maglaon ang tungod lamang sa ngalan ni Jesus ng mga Diyos. Amen. Balaan ng mga Diyos ang pagwalang katapusan, nilitak na sa tago naman. Nagpasalamat kami sa proteksyon na nahatag mo sa matag-usapan na mo.
Lagi ng Diyos sa mga panalangin, bisan pa rin yung pandemic, ikaw naghatag ng mga kagayonan na makahimo kami sa among tasatagsa sa mga panginabuhian o panalangin, ikaw nakabubo ka na mo sa kanunay, kung nanitak na niya kini. Halagod papulo, inaw ko Diyos na ikaw mag-bendisyon ini, makahatag kini dugang pusok sa paglusok sa imong buhat ni kalibutan na o sa maandam kami sa imong niya magpapadaya. Panalangin mga kamot nga naghahatag din o ihatag kanila proteksyon sa matagal lalo. Amang kanilang salamatan, pumunta mga sa ngalan ni Jesus. Amen. Magpabilin tas paparong mo doon. Ablihin yung mga Bible sa Genesis 3, versikulo 23. Tungod ini, gihinginlan siya ni Jehovah nga Diyos, gikan sa tanaman sa Eden, aron sa pag-uma sa yuta nga gikuhaan kaniya. Maghinay dahil pagtunglohon mga ito. Diyos magamahaman nini goto. Ang iyanak usap kami Ginoo nagpadayon sa mga pagsimba nini nga adlaw ikaw kaulay. Amo pangayo nga Ginoo imong balaang anghel maguntay magabikta sa among kasing-kasing nga piningtanan nga among pagkapaminawan karon pagatunan. Mga puni magkadasig sa among tulutag sa kinabuhi o ang mga pagsalig nagkan kanimo magapuyo ang takilitan sa tulutag sa kanang. Tabangin kami nining tanan. Usaha kami sa imong gugma nining adlaw ikaw kaulay. Aron sa imong anak. Ang imong gaho, mo imong pagtibabaw kanang. Ang pinisalig kinatugyan. Sa iluwa kami sa mong masala tulang sa ngalan Kristo ang Lord. Amen. Bantayi ang alang Jesus, anak sa kagulanan, mutabang sa kalisdanan, sa iyang tinubos, mahal man nga ngalan. Matamis ug hingpit man, hamiling nga ngalan.
sayutag kalangitan. Tipigi ang alang Jesus, kay maoy makaluwas. Kung moabot ang panulay, gilayon magampuay. Mahal man nga ngalan, matamis ug hingpit man, hamiling nga ngalan, sayutag kalangitan. Ang ngalang Hesus hamili, nga maoy magbabawi. Siya'y angay nga daigon, tungod kay maluluyon. Mahal man nga ngalan, matamis ug hingpit man, hamiling nga ngalan, sayutag kalangitan. Magaluhod kitang tanan, tungod lamang sa ngalan, sa Ginoo nga gamhanan, sayutag kalangitan. Mahal man nga ngalan, matamis ug hingpit man, hamiling nga ngalan, sayutag kalangitan. Nga igsoon, asa makausap pa man doon kung atong no? Nindot kay paminawan ng igsoon, bisag ang atong ang atong alawiton ng igsoon, karaan na kay atong alawiton. Pero minsahe na dahil sa'yo ka hamili nga ngalan mga igsoon, pero nga ano magyud nga, ang pangutan na doon na pa magyud, daghan pag yung hamili nga ngalan sa ubang mga sikta. Ang atong pagtulunan ron mga kaigsuonan, nagapasabot ngadto sa Genesis 23 mga igsoon, 3:23 mga igsoon, nga ang Dios nagahatag kanunay og mga resulta sa atong mga binuhatan sa tibok natong mga kinabuhi. Muna mga igsoon nga atong tun-an karon, ang atong pagtun-an mga igsoon gikan sa Biblia, ug doon na po'y gikan rapod kanako. Sa dili pa ta magsugod ani mga igsoon, hangyo ko nga mga batanon unta ablihan ng ilang mga bag o isulod na ang ilahang mga cellphone haron na nina tas atong mga balita gikan sa Biblia mga igsoon. Kay unya na tawag duwa na atong cellphone inig adto na sa atong balay kay adlaw man rong balaan. Mga igsoon, sa gisaad nako nga karong adlaw isulti na ko before sa akong birthday. Mga igsoon kana pang ako na yung consequence baka ning ako mga igsoon, resulta baka sa akong pagkadaotan o adverse effect baka no, kay ako masulti nga unsay nahitabo nako sa atong Agosto 23 mga dahito mga igsoon, 22 ba to katubang pagkahitabo nako nga nikaon ako karon pa ko makakita igsoon nga maghayag man dahil siya no kanibang ko ano St. Perez no nya maglisod ko kita ano brad unta lang dito. Wala sa dili pa ko magsugod mga igsoon kamoy magbuot kung consequence ba niya ako o adverse effect sa ako ang bakuna, di ba? Kay makasasaha man ta pero kami brad April maghisgot may maudto mga igsoon, naghisgot may nga sa sa tibok semana nasayod gyud ta kung hainta na sayop mga igsoon, hainta nakasala. Mao na nga atong buhaton mag-ampo kita kanunay, di ba? Ako nag-ampo sad ko.
Nga magsulti ko mag-igsoon nga. Muhuot man nga ko ang diri. Kuan bitaw kanang muhuot na tungod tingali nga high blood ko no. Amo na nga magampo kita mga igsoon kay nasayod man taw unsa ang pagkasala nga atong nabuhat. Mo na nga kada gabi magampo unya nagmatngon tad sa atong mga binuhatan haron dili ta makasala, di ba? Mao na itong ginabuhat. Pero kini pagka mga alas 5 media sa hapon mga igsoon, wala naman doy time limit no. Maimportante mahuman lang ta sa dili pang tingpaniud to. Okay. Kanang 30 minutos taas na kay na mga igsoon. Kana bang kaon kog balanghoy sa amo silingan, mga dili ra kay layo sa amo kanang tinunuan nga balanghoy pero gikan na sa rep bugnon sa kaon ko lami man kay tinunuan gud balanghoy. Di ba nagtino ta lami man to dala ni sister ko an Lisa. Di ka mo to man kay igsoon, wala lang madugay-dugay ang akong tiya nagdaguok magmayo. Muna ingon ko nga akong silingan ko pulis ako kay maglungag ko pero dili ko kanang murag yung kana bang murag naggaling sa ilawom ba. Buto nga dali gyud ko kay murag dili man maayo. Pabot ako hapit ko dili kaabot sa balay ng igsoon. Nakaabot kong pinugnanay gyud maayo. Pag kuan ako mga istorya ta mga igsoon, pagtan-aw nako sa akong discharges mga igsoon kanang kuan man na high blood. Nang wala ko hilanti, walay sakit akong tiyan ano na nga. Wala lang ko. Moto nga ko basig dili na maayo ni palit ko og kuan kaning cornstarch o kaning diatabs do ka buo o kanang coke kay mao man itambal sa akong mama sa una akong nakuan ba kanang nasunod nako sa nanambal ta akong mama Bisaya sa ikutaw nako giinom nako ya inom pag yung kog diatabs do ka buo di ka mo to magsunwa may to hangtod sa kaunom nako nag-discharge mga igsoon ko ano man na tibok naman nga blood nagkawas na ko muna nga naluyan ako alas 9 na mga igsoon ako nang ko kini mao na gini ko ating alit kay nasayod beta mga igsoon nga ang kuan manggod ang dugo maoy tinubdan sa kinabuhi di ba mao na nga naka-decide ko mga igsoon nga kuan ko bi kanang magtuko sa ospital ka-drive pa man ko drive ko pa ingon sa kaon agian sa nako ko silingan ato ko June tabagi ko kami uban ni ko bi lain na kung kuan nadaot ko sa pagay nakadaot nako pero wala man ko gibati ilantan wala sakit ang tiyan wala lang kuan lang siya mura lang sa garambol sa kong tiyan gyud muna nga dito ko sa ospital adto ko tong upat man to ka clinic among naadtuan mga igsoon wala gyud ni dawat nako kay lusupad man kay ko matod pa na para na nimo sir niya hanto na nasangko gid mi dito sa Dr. Biligas at bang anang tuan provincial hospital dili na sa kudawaton dito kay ang mga pasyente naapon sa semento ni ako adto ko semento sa duwa mo koy higda ko semento bisag nakakuha na sa tiles pa na din ha pero bugnaw mo kayo di ka kahigda dito nga dito sa Kabiligas dili sa kadawaton kay naa sa semento puno sa mga pasyente mo to ingon ang doktora nga sir tagaan ta lang kag kuan sir kaning antacid hemorrhax gitagaan ko 500 tulo ka buok inko dok pwede napulong lang ako layo gito mo sige palit ko maigsoon tubig inom dayon ko ang mga tao tan-aw na ko murag paminaw na ko nga bisan si akong kauban ako nga silingan nga mura naman ko kanang papel ba nga kanang pero wala man ko gibati nga balatian muna mayon ko nga kung consequence bagani ko nahimo no kana bang resulta sa atong nga daotang binuhatan muna consequence mga igsoon wa magibinisaya ang consequence ug resulta kuan man na kanang katsila man sad na gisalputanan sa mga daotan natong kana sa atong mga daotang binuhatan pero wala man ko nagbalatian mga igsoon walay sakit ang lawas wala akong hilanti bisan kung garambol ang akong tiyan wala man ko gibati nga masakiton muna ingon ako ninyo nga consequence ba ka no pero kada gabi magampo magita sa usa ka adlaw kada gano muna nga nagko consequence ba ka ni nahitabo nako unsa man ko Ginoo wag yung kalimot ang Brad April nga sabot nga Brad kanang murag tan-aw na to murag wa na murag katapusan na gyud nato ba hugot yung pag-ampo mura mga igsoon nga hugot o pag-ampo sa Ginoo nga ko Ginoo murag na mao na gini akong katapusan naka-English ko na sa ampo nga ito nga ako lang yung katapusan this is my muna mga igsoon nga nakahinom to bisan sa ako kay nahitabo ba huwag niya pong kalimot sa mga komedya sa kong kinabuhi. Anak ko, kahinom doon ko sa
palit kayo. Murag side effect na sa gihapon ng igsoon. Sakit man akong diri makawan ko. Oh, murag akong pamina, murag sudlot ako mata. Oh. Una nga, sakit ako ang tutunan basta kay sige kog pas-pas og istorya. Hinayon lang no. Mo to mga igsoon, dugay ta mahuman ini. Nga ang nahitabo na ko mga igsoon, sakit akong tutunan murag yung mata murag muuga. Muna nga, itong hinayon lang yung tingali. Mga igsoon nga, nag-ampo ko sa Ginoo, no? Ngayon ko nga, now this is my end. Tingnan ko na. Kaya ba naman yun? Mao nga. Nakahinumdum ko mga igsoon. Ako rin po sa kong kaglingon, na ako'y joke ka na hinumduman. Hinumduman ng istorya sa barbero mga igsoon. Nga, ang kanabang, hinayon lang yun nato, no? Kadang, ang barbero nga, ang Amerikano gitupihan, naman na ikuan dali, butang panapton. Pagkahapit na mahuman ang kuan mga igsoon, kanang tupi, niingon tong barbero, gahawid og gunting og labaha. Joe, this is your end. Pag-anag sa kuan mga igsoon, Amerikano, labaha mga sutoy Amerikano, layat ito, kasi this is your end. Kaya, ambot, pasabot sa Pilipino barbero, human na ta, Joe, this is your end. Pasutoy Amerikano, imos Batman, lupa ng kapa. Muna nga, bisan sa to ako nahitabo na ko mga igsoon, ni pas-pas na sa hinaya lang. Bisan to sa nahitabo na ko, doon nag-joke, niabot sa kong kagulingon nga, buguya ginagawa sa, kaya gutsinan ko magkakusaon ng mga igsoon sa, nagtrabaho pa ko, piti ka na mag-joke ka lang sa panahon sa kanang nagtapok-tapok ko nga kauban, puli-puli ginag-joke, yun ko naka-joke pag ko sa kagulingon ba nga, sige lang sa to. Moto nga na, abot ko dito, nakauli ko dire, mo na makaingon ko nga, consequence or adverse effect. Kaya yung uban, adverse effect man sa bakuna, mga igsoon, di ba? Kaya, gibakunahan ko, mga 2 weeks naman. So, basit nga, wala man ko ihilantan, wala gyud ko. Wala mo na nga, dili to consequence. So, wala man ko ibati, wala ko ibalatian. Pero kung wala tingali ko parang Ginoo, nahatag yun pa, agi yun, no? Kaya ano ko, nahuna ko, duy, ato na sa ospital, di ba? Ato ba, ang Ginoo namay karabang pulong atong batian na mo tong diretso gyud ko gyud nga ka-drive pa man ko tinaw makong gyud ay nagkabalaka maayon pa yung ako ang kuan ang akong kahintang bisan tuod nga sa akong paminaw isbiho gud ko mga igsoon pati na ginapon para kay nakikita man ko sa hitabo nako ako grabe no mas may lagi nanay ko permanente kay mura gupo-gupo ko kay maputi man ta pero lain man kay usay barog ko nagkalit malipong man ko. Muna ko naibawan ko nga uginani lang gyud ko maputi ko. Gapo-gapo ko gamay. Inana ang igsoon. Mao na nga kamo yung ego consequence man hitabo nako adverse effect ba. Total kita makasasaha man ako kung kuto na kadang ko magampo sa Ginoo nga igsoon. Muna sa atong panahon karon nga igsoon no kanang kung atong hunahunahon sa ato lang pagtuon ta bahin sa balaang kasulatan mga igsoon bahin sa atong mga anak karon ba kini magagmay pa dagpo ka unsa mang gugmaha ang ilang gipaabot nato mga igsoon kay kanira bang gugma nato maginikanan mga igsoon kay ingon tanong sang gugmaha mga igsoon unsa man gugma ba nga kanang bang okay lang gugma usay gugma nga kanang maingon ta nga makahunahuna man sa usay nga ug labi na mga bata ang gagmay magitabaw nagbinatsi makaingon ta nga cute man sa dakong anak tanang maginana di ba murag ni apil na ta sa ilang pagpakasala mga igsoon kay kinahanglan man gud natong hunahunahon mga igsoon nga ang atong pagkinabuhi ni kalibutan mga igsoon nasayo ta unsay maayo og sa dautan mao na maginikanan kinahanglan yod moatiman sa mga bata kay para masultian sila og unsay sayop nila sa gagmay pa sila mga igsoon hinaut pa unta nga akong pagistorya dili makasakit sa atong kaigsoon ng uban no atong sultian nga nasayop na dong kinahanglan ginasa kay ang Ginoo sa tanang binuhatan natong pagpakasala naghatag siya og resulta o unsa to brad sangputanan sa atong mga maayo ug dautan nga mga binuhatan mao na nga pananglitan ang atong mga anak ang kadisgrasya kay usahay ni mga batanon sa mga igsoon kani mga batanon way laing gihuna-huna ang katulang yung magabi og gay disco mo hinahinay ginag-ipsot kay tan-aw dito dili mo apil bakas mga kalihukan pero kung masakpan gani mayngon to nga sakpan lagi ko ang mga barkada sad mayngon na sakpan man si kuan si Blaze na sakpan magtuo ta nga okay ra to labi na ang atong mga kabataan nakabuak makaigsoon nga butang inana nakasala no
Unsa may buot na itong ipasabutan magso, kinahanglan ba ato lang ingnon tungod sa atong gugma, ato lang ingnon nga, sige, maana ram nas mama, forgive and forget. Maura na ibuhaton sa mga ginikanan. Apan dili na gyud mao mga igsuonan. Kaya ang Ginoo sa tanan natong nga binuhatan, doon na gyud resulta, doon na consequence sa tanang sala na to, doon na gyud hapsang putanan. Mao na nga og mahinumduman nato sa Genesis mga igsuon, unsa may gisulti niya dito nga sa panahon ni Adan ug ni Eva, sa nakasala si Adan ug si Eva mga igsuon, na pagpakasala nila dito, unsa may gibuhat sa Ginoo, bisan tuod nga nakasala sila, tungod kay binuhat sila sa Ginoo, ilang gipangita sa Ginoo ang iyang mga binuhat. Mao sa gihapon sa ato mga igsuon nga ato mga anak, kung makasala sila, ato silang tawagon kung unsa sayop nila. Mao na ang Ginoo iyang gipangita si Adan ug di Eva. Asa naman mo? Di ba? Asa naman mo? Wala sa masuko nga iyang gikastigo, gibalikas mo kaniya, o pa may balikas ang Ginoo kay ang yawa na maghimo ng balikas mga igsoon kanang kinato nagwala diri sigig sampits ilang mga uyuan. Wala nga iyang gipangita, iyang gikuan gyud ba nga gihigugma niya ang tao. Pero iyang gipaabot mga igsoon nga ang iyang binuhat muangkon gyud sa ilang pagpakasala. Mao na nga kinahanglan ato mga anak, ato sila istorya nga muangkon sila ilang pagpakasala. Kay ngano man kung atong mga anak nakasala, intalag na ay breakage gyud nahitabo, damage. Kinsa may motubag sa mga damage nga ilang nahimo. Di ba ang tagtungod sa na nakasala mao gyud motubag mga igsoon. Ug mao na inyong timan-an mga anak nga kamo gyud mo sa gubang sa mga kasalanan nga inyong nabuhat. Kay kung ang ginikanan ilang apid sila sa dautan nga mahitabo nila. Mao na nga si Adan ug si Eva gisultihan sila Ginoo sa Ginoo nga Ginoo nakasala man mi. Nakasala, giangkon nila ilang sala. Pero bisan pa sa ilang pag-angkon sa ilang pagpakasala mga igsoon, giabog sila sa Ginoo palayo sa maong ilang gipuy-an mga igsoon. Muna nga pinangga to sa Ginoo kay hinimo gud niya to, gikulit pagid niya, giumol. Pero iya gyud gitagaan gyud pa kuan niya kanang bang sa resulta sa ilang mga muna kung kita mga ginikanan nga kung ato ganing gihimo ang pagkorek sa atong mga anak sa ilang sayop nga nabuhat, nagpasabot nga gisunod nato ang kabubuton sa Ginoo. Kay matod pa gani sa kuan sa proverbio ni ingon siya nga sa in English ug asa ng tekstuhan, di man ko kabalos teksto nga igsoon, ka-memorize lang ko. Ingon siya nga train up a child in the way he should go, when he is old he will not depart from it. Mao na siya ginabansayon ginato atong mga anak sa katarong mga igsoon. Kung imo bansayon sa binuang pagkadako, di sila mahawa anak. Maldito yun ang imong anak. Muna kita, mga anak na to, dagko naman dito sila dire, kinahanglan nasayod na mo unsa ang pagtulunan nga ihatag sa inyong maginikanan. Para yun mga igsoon, ang Ginoo naghatag ginato og kanag yung mga pahimutang mga igsoon. Si Adan ug si Eva, giunsa man sila gipapahawa sila sa garden sa Eden. Ug basahon nimo sa Genesis mga igsoon, grabe gitong pagkapapawa mga igsoon kay gibutangan gyud og mga kirubin. Dagka na mga kirubin matod pa sa laing kapunungan. Ay gagmay manulunda diya sa mga kuan gibutang-butangan kirubin kuno na. Pero ang Biblia nga bata baghan og ang kirubin nga gibutang sa Ginoo nagdala-dalag dagko kayong espada kadala ng bata na. Espada magidala. Yang kirubin kuno kanang cherubs gagmay kayo mga olor diya mga kirubin kuno na. Murang dili maayo nga pagtulunan sa kirubin sundang mga tuyok-tuyok sa garden sa uben para dili gyud makabalik gyud si Adan ug si Eva nga makakaon sila atong bunga sa kinabuhi, prutas sa kinabuhi mga igsoon. Unya pagpagalayo niya pitig yung batia sa nahitabo nila mga igsoon kay ngano man gisilutan dili lang kay unsa man silot kamatayon ang silot mga igsoon. Pero bisan tuod nga ang kamatayon gihasilot sa Ginoo sa ilaha, wala mo sila patya sa Ginoo. Gitagaan silang second chance pero mag-anto sila sa ilang gibuhat. Muna consequence mga igsoon nga nahimo niya. Giunsa man niya, mag-ugmad kamo sa yuta, pasingot kamo. Og tong loho niya ang bitin og ikaw sad babay pagayatakan sa tao ang sa tikod niya ang maong bitin. Bitin dako sa consequence nga nahimo. Katulang pagkaon mga igsoon sa bunga. Bitin dako ang silot nga nahimo nila nga hantod karon hantod kita na apil pata sa silot mga igsoon. Muna nga maglikay kita sa pagpakasala mga igsoon kay
mas duol na gyud rong yawa ron. Wa ko mamalikas mga igsoon gyapon na. Ang duol ng yawa ron kay bisan galing ani kay anang yawa tanan gibuhat nato sa sulod simbahan nga di ta maminaw ana tano. Bisan bati mo sulti nga to kuan bati maghagnaw nya bati pag masulti lingaw-lingaw ta ayaw lang mga igsoon. Kay gibasa nako sa Biblia nga kuha lang ang mga ayong pulong nga ilang gisulti. Ayaw lang nang ilang talan-awon din na. Mo na nga kung unsay maayo ato lang tunan. Mo na mga igsoon nga giingon ang Ginoo nga magsalig magitan niya kay bisan kasala ni sa daw sa iba wa man sila ilaing gisaligan kun dili sila ra mangyod. O kining consequence mga kaigsuonan haron kita makalikay niini unsa may buhaton nato mga bata inani haron makalikay ta magplano ta sa atong buhaton long term nga planning mga igsoon para dili ta mga batanon ra ba kung magplano sila dali unsa may mahitabo daghang kapalpakan ang mahitabo. Pero kung imong planohon ang imong buhaton long term ka diha nimo makita nga nindot kayong resulta unya ang dili consequence nga kanang dautan dili ta sa maayo nga resulta sa atong mga maayong binuhatan. Muna kinahanglan ko no magplano ta sa Proverbio 14:22 kayo ang katong nagaplano sa maayo makakaplag og gugma og kamatuoran. Muna ang gisulti mo ito. Tupab planohon natong maayo. Istorya gamay mga igsoon 15 minutos na lang. Pag trabaho na ko sa bangko mga igsoon nahiwa ko ang dautan. Nahiwa ko ang dautan mga igsoon. Pero naingon ko nga, kuan mga igsoon, mas daghang ka kwarta no, matumpawak ikas kadaot no. Muna ako nga pagka-edad na ko 55, mo retire ko. Pag abot 55 mga igsoon, ni-retire ko. Suko kay akong asawa. Ingon akong asawa mga igsoon nga, basta pas lagi ito, no? Hina-hina lang. Ingon akong asawa mga igsoon. So nga do, hinayon lang ako mga igsoon na kay mo saka ako ang init tingali no kaning pitaka do gaakal ang kwarta ani sa una karon kay wa man ko trabaho so pa iakal ko wa na gyud mga igsoon pero kaluoy sige no 5 years ko nagantos wala ko'y kwarta gyud diha bukid nag-inusara wala ko gisalikoy pero nagpabukid gyud ko kay wa naman ko'y tingwa sa syudad yun mo na nakabalik na ko no na nga ni ako, long-term planning, gibuhat na ko. O atong plano mga igsuonan, kung mga bata noon, kung nagplano gani ka, itutok sa imong plano yun ninyo, no? Bisan kita mga edad-edara na, long-term ta, inani akong buhaton. Kunya, siguro agyod nga imong plano, muabot ka ng plano ha, pinaagi sa imong pangapag-ampo sa Ginoo. Daw na nga, dutay ra ang consequence atong mahino kung kita gyud magplano kung sa kuan kining kauban ang Ginoo sa atong mga kinabuhi magina. Kunya sa mga batanon pag kinahanglan kung namoy plano kay mga batanon pa man mo mga minors musugid mo sa atong ginikanan nga napoy plano mo una kong buhaton. Mag-ampo ang mga ginikanan para sa inyong mga maayong mga panghitabo sa inyong mga kinabuhi mga igsoon. Kay makabot man nato ang atong yung gitumong sa atong kinabuhi kung labi ng batanon pa ta ang goal nato makabot nato kung nanghid ta sa atong ginikanan kay makadugang na sila mga advices nato nga makapatarong sa atong mga angay buhaton nato sa atong plano mo na mga batanon pero dunay mga consequence mga igsoon nga kanang ang maginikanan mismo muapil ba sa mga kadautan nga binuhatan atong balik-balikan mga igsoon sa Biblia mga igsoon dito sa kuan kining kung dili mo kung makahinumdum pa mo mga igsoon sa kuwan ka ng istorya ni Priest Eli tingali ka mo nasayod mo ani mga igsoon nga si Priest Eli usa ka tinugyanan sa kaparian sa kuwan kaysa Levites man siya nahimo siya nga tinugyanan nga maoy tigdala sa templo kaning lagi templo man santuaryo karon gikan pa sa kagagmay pa sa iyang mga anak kay balo mo sa ngalan sa iyang anak dong Elper kabalo ka ngalan sa si Hopnay o si Pinehas. Si Priest Eli nasayod siya nga iyang mga anak mga maldito. Dautan siya sa atubangan sa mga tao og labi na gyud sa mata sa Ginoo. Apan unsa may gibuhat ni Priest Eli mga igsoon, iyang
pasagdaan lang iya nagpakabuta bungol siya ug unsay gibuhat sa iyahang mga anak. Busa unsa may sangputanan sa iyang mga anak, mga igsoon. Dako ang Biblia nagsulti og dili gyud pasayloon ang mga binuhatan sa iyang mga anak. Di gyud pasayloon sa Ginoo. Kung ato mahinumduman ang duha ka anak ni First Eli si Hopna Espinihas, gikauntos kalayo mga igsoon. Oh. Wala gyud nahamot ang Ginoo sa ilang binuhatan. Ug mao man pud ilang amahan nga si First Eli namatay sa dili gyud maayong kamatayon gyud. Tungod sa iyang binuhatan nga imbis mo badlong siya ni apil sa pagpakasala. Kay kini ato mga bata sa gagmay pa mga kaigsunan, ato pa man silang obligasyon. Munang ato silang tudluan sa dalan nga ilang pagalangtan, no? Kay para magdagko sila, matarong sila sa atubangan sa mga tao o sa matapod sa Ginoo. Muna mga igsoon kay ang Ginoo magtawag man ang Ginoo mga igsoon nga sa iyang mga tao iyang tawagon ana ug kita nga nasayod na ta inigtawag sa Ginoo unsa man di ba muduol ta niya kay nasayod na ta pinagi sa Biblia mga igsoon mao diha nato makita ang mga pulong sa Ginoo kung mag-istorya ta sa Ginoo unsa may buhaton nato magbasa ta og Biblia kung manaatay mga goals nga to kanindot magbasa ka nga in line with your plans no magbasa ta kay para gyud nga moabot ta sa sangko ta sa atong mga binuhatan nga maayo. Muna ang Ginoo kung matawagan niya ang Ginoo mga igsoon, pinagi sa Biblia, maminaw dayon ang mga tao niya. Kay iya man ta. Mauna nga kung kita maminaw permanente sa Ginoo, ang atong buhaton simple ra gyud kayo mga igsoon kung nahigugma kaniya maingon ra man siya if you love me keep my commandments. Maora wa gilain gyud. Wa gilain mga igsoon. Muna dunay usa ka ilustrasyon mga kaigsoonan nga bahin sa kuan kining pagtulunan nga inigtawag sa Ginoo mga igsoon matod pa sa Biblia to gisulti nato ayog paghahia inyong kasing-kasing kay ngano man kausa ra matawag ang Ginoo paghahia kasing-kasing duha ra may kapilian nato sa gisulti nato ganina duha ra ang kangit-ngit ra gyud og ang kahayag og atas kahayag iya sa Ginoo og kangit-ngit iya gyud si iyawa mga igsoon istorya ra mga igsoon dili ko pamalikas una nga usa ka istorya mga igsoon no hapit na 5 minutes na lang. Di ito abto na galas 12. Tagak ka na sa niya, takutsara niya diha. Matod pa ni Kuan, ni Brother Permin. Katugan ni Kuan, kaldero ito na tagak diha. Pag wali niya, no? Kaldero yun. Kaldero ito. May iso, plato ra to. Muna, wapa man. 5 minutes. Kung makahinumdum mo mga igsoon, sa usa ka shepherd boy dito sa bukid sa Kashmir, mga igsoon, kay numduman shepherd boy dito sa Kashmir. Wa sila ang dala sa iyang mga igsoon, kay shepherd gani ka, nakitungkod nga naibawog dito ang tumoy. Kay kanang bawog mga igsoon, mao na ikawit nila kung naigahi-gahi mga karnero, mao na ikawit sila para balik sa iyang folds. Mao na nga, wa sila ang buhaton dito, tugtog sa iyang kuhan, tugtog, apan kung mutawag na gani siya sa iyang mga karnero, ang iyang mga karnero maminaw dayon. Ingon ana ang mga katawhan sa Dios. Mga igsoon. Kung tawagon ta, duol dayon ta. Dili kung usahay, kinahanglan gid bisita, no? Bisitaan gid nato kay makalimot man ta usahay pag-alagad sa Ginoo mga igsoon. Muna importante karong panahon na mga igsoon, nasayod na ta kung say kamatuoran, pag ipapahulay, matod pa ni Brad nga balaanon ang adlaw ipapahulay from ages to ages yun. Pagsalop sa Biyernes o pagsalop pod sa Sabado, mao ni atong timailan. Usa mga igsoon sa kanang makasala gyud tano kaning abi nimo kanang naglikay ka sa pagpakasala sa napulo ka sa kasugo mga igsoon kay nag-ingon man dito nga kung nakasala ka sa nakalapas ka sa usa nakalapas ka sa tanan. Mao na nga sa sibuk semana nasayod man kasi yung mga binuhatan ba? Nakasala mo gito ni mo na sala ko ngay tagpasaylo nga igsoon kay bisag unsa ka pula sa tong sala pagapaputiun man sa Ginoo sama sa nibi ug napay puti pa ana gyud napay nibi napay balhibos karnero o say di ta kaingon ng balhibos karnero kay lagom sad pero ang kanang sa nibi puti gina gyud pero karnero di pa ganit ka kuan katakasali kay say nga lagom mo na nga duol ta sa Ginoo nga igsoon kay wal gilaing paglaom nato. Pero ang atong leksyon nagsulti man ganina no nga ayaw pagsalit nga sa tanang tentasyon ninyo magmaya kamo. Wala may ingon Pablo di ana apan magmaya kamo diha sa Ginoo.
Apan kung doon na tayo problema mga igsoon, kung sa mag-isulti niya sa 1 Pedro 4 City, nag-ingon siya nga, trusting all your care upon Him, for He cares for you. Mga igsoon, kanang mayon ganit, ihatag ang pagsalig, ang tanang pagsalig ngadto sa Ginoo. Unsa may gitaw og tanan ganit sa tuwing sulti gina. Og tanan gyud. Tanan gyud. Ayaw lang tong boss nga gitulis nga. Tanan magalit tanan gyud. Di ba gani? Ang mga gutsinang gyud ani nagsayod gyud o sa nahitawo ana. Tanan magana di tanan ngano inyo mo tawan. Mao na nahitabo. Tanan gani tanan gyud. Mao na nga atong isa-isahon ng tanan gikan sa pagkaon mga igsoon. Ang mga Adventista mga igsoon nga magkugi kay giingon man din na mga igsoon nga isalig ang tanan ngadto sa Ginoo. Musalig ta sa Ginoo, mananong man ta kung mag-uuma ta, mag-ampo ta sa Ginoo, isalig na to, sigurado gyud nga naay produktong maayong kakaon ta. Kung magbalatian ta mga igsoon, isalig na to Ginoo. Para sa gibuhat na ko ta nga, this is it. This is now my end, di ba? Kung nasayaw ta nga diha na ta taman mag-ampo ta sa Ginoo. Wa gila pero gusto tang mabuhi Ginoo. Mas may buhaton na to ana niya. Isalig man tanan. Ay, paspas na sa kayo. Hinay lang kanang. Kung tanan isalig is Ginoo magsinon tala masakit unta. Magampo ta nga kining tambala Ginoo kanang tagai og panalangin ni kini nga makaayo nako. Kay mayon nga ampo ko Ginoo magupro. Naning kamot ka, ninom kag tambal, maayo ka. Kung mag-ampo ka sa Ginoo nga, kanang imong gi-intake ng mga tambal, panalanginan sa Ginoo. Na mag-ampo, tanang buhaton na to. What you eat and drink, do all to the glory of God. Mao na, unsa man itong buhaton mga igsoon, magkaon man ta, mag-inom man ta, inom tag tablitas, tanan. Wala tay allergy kung ang Ginoo mo magsalig ta sa Ginoo. Wala tay ako tong pagsakit nako wa ko mag-feel masakiton ko. Wa man ko sakit sa tiyan. Wala ko hilanti, wala ko labad, ang ako lang internal bleeding ko. Mo ra to ako nga tindog mo, mulipong man ko. Pero ginong gibate, wala man kaigsoon mo na nga ang Ginoo nagampo sa ko ato brad kana atong ingon na paspas ra. Nga kinahanglan gyud og tanan man gyud tanan gyud mga igsoon. Kung isalig nato ang tanan sa Ginoo mga igsoon, ayan sigurado na to. Kaluwasan mga igsoon. Moya kung buhi pag-ampo mga igsoon nga kita mag-uban diha pa. Ayan to. Alas 12. So kalimot ko sa ida ako paspasan. Laban. When the sun comes up and darkness will bring on hopeless lands, by every dawn and sadness, pouring forth your highest praise. Sing a hymn, careless brothers, once again with praise to me. And those louding voices of us all the way to Jesus' name. Wake the song, the song of joy and gladness. Wake the song, the song of jubilee. Joyful layers, songs and banners will greet the festal days. Shout the Lord our God who sang us, and a grateful homage pay. We will chant our Savior's glory, all of those we raise above, telling still the old story, precious dear redeeming love. Wake the soul,
magabot ha. Labing gamahanan nga Diyos, na ikaws kita sa mga langit. Salamat o Diyos sa mga pulong among napatalingugan gikan sa Sabbath School hangtod niining Divine Service. Tabangi kami o Diyos nga mga pulong among napatalingugan, mahimo kini namong gabayan o kaligon alang usab sa pag daig o paghimaya diha kanimo. Dihay kami o Diyos na sa kanunay bisan pa man sa mga pagsulay nga modangat sa mong kinabuhi, ang balang espiritu sa gihapon sa kanunay magauban o magahupay kanamo aron usab nga magpadayon kaming lig-on sa pagpangalaga diha kanimo hangtod sa imong pagbalik. Dihay kami o Diyos nga magpadayon kami sa pag-alagad o pagsimba diha kanimo nining adlaw ipapahulay hangtod na usab sa kahaponon. Pagingon man, salamat o Diyos sa pag-uban kanamo nga sa diin nagmalampuson among pag-alagad o paghimaya diha kanimo. Pagingon man, tabangi kami o Diyos nga mahimo kaming kahayag ngadto sa uban. Pagingon man ang gugma o paghugot nga pagtuo diha kanimo mo'y sentro sa kanunay sa among pagkinabuhi. Salamat o Diyos pagtubag sa mga pag-ampo sa ngalan ng gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.